Kay motuo tag sa dili dunay daghan nga mga tao kaniadto nga gigamit sa Dios aron nga ilang kinabuhi mahimong leksyon sa ato nga panahon karon ug bisan pa sa masunod nga mga henerasyon. Makagagahom, dalangpanan, ug maluloy-on namo nga Dios. Ang imo nga kaharian, ana sa trono sa gingharian sa mga langit. Ikaw mao ang Dios nga nagtan-aw ug nagtamod sa mga kalihukan sa imong katawhan dinhi sa yuta. Ikaw among giila nga mao ang Dios nga tinubdan sa tanan nga mga butang. Dios nga nagtugas sa kalibutan ug Dios nga tinubdan nining among mga hinulaman nga kinabuhi. Ginoo, mapakyason kami sa imong atubangan. Og nahilayo kami gikan sa imong presensya tungod sa mga sala nga amo nga nakabot sa amo nga kinabuhi. Pero salamat nga bisan sa among pagkapukan ngadto sa pagkamakasasala, wala nimo kami talikdi ug wala nimo kami pasagdi og ikaw naning kamot sa pagpasiguli sa among relasyon gikan kanamo og nganha sa Dios nga langitnon nga amahan. Nangandam kami karon Ginoo aron dawaton ang imong mga pulong gikan sa balaan nga kasulatan. Samtang amo karon ning igahin ang among mga oras alang sa pagpatalinghog nini nga mga pulong, among gihangyo ikaw sa paghatag kanamog kahibalo, sa paghatag kanamog kaalam ug sa pagpadala sa mando sa balaan nga espiritu aron among masabtan, among matugkad ug madawat namo nga dunay kalipay mga mensahe nga imong giandam alang kanamo karon nga gabi. Salamat sa pagtubag sa among mga pag-ampo. Pasayloa kami sa among mga sala. Dawata kining tanan sa ngalan ni Kristo Jesus nga among personal nga manluluwas. Amen. Karon nga gabi, ang atong topiko mao kini, the repentant man, ang mahinulsulon nga tao. Sumala na sa akong gikasulti kaninyo, sukad pa ni adtong una nga gabi, nga kining ato nga ginatun-an dinhi, mga sugilanon kinis mga tao, di nang ilang nga kinabuhi, nahimong inspirasyon, nahimong kadasig sa atong moderno nga Kristohanon nga pagkinabuhi karon. Kay ang ilang nga mga kinabuhi, although kining mga tawhana, dugay nang nangamatay, ug dugay nang nawala sa kalibutan, apan ang tunob nga ilang gibilin kanato mga kaigsuonan, nagpabilin kini nga labas ug prisko, ang mga pagtulunan ug mga leksyon nga napadayag pinaagis tagsa-tagsa nila ka mga kinabuhi. Kay motuo tag sa dili dunay daghan nga mga tao kaniadto nga gigamit sa Dios aron nga ilang kinabuhi mahimong leksyon sa ato nga panahon karon ug bisan pa sa masunod nga mga henerasyon. Mao nga nindot ug mas maayo nga ato ning tutukan mga higala ug mga kaigsuonan kining mga kinabuhi mga tao diin nagbilin sila ug maayo nga ehemplo kanatong tanan. The repentant man, dili sa nako isulti ang yangalan kay taod-taod inyo nang masayran kung si kinsa kining tawhana nga mahinulsulon atubangan sa Ginoo. Napakya siya, nakasala siya atubangan sa Ginoo pero naghinulsul siya sa katapusan nga bahin sa iyang kinabuhi. Kay mo ni pinaka-importante mga higala, no? Kay wa may usa sa ato dinhi nga hingpit ug perpekto. Tinuod, walay tao nga nagtindog dinhi sa yuta nga tubangan sa Dios, walay mansa sa sala. Kining tao nga nagsulti sa inyo nga tubangan mga kaigsuonan, makasasala. Kamo nga nagtan-aw karon diha sa atong screen, bisag wala ko makaila kaninyo, apan ang Biblia nagsulti, ang tanan nga tao nakabsan sa imaya sa Dios, nakasala kita. No one is exempted, mga kaigsuonan. Everyone have fallen short in the glory of God. Pero ang gusto lamang sa Ginoo ganyang kabubuton nga bisan pag kita napukan ngadto sa atong mga kasalanan, nahulog ngadto sa pagpakasala, pero ang ikalipay sa Dios diha sa iyang atubangan nga gikan sa atong pagkamasalaypon mihimo tas lakang sa paghinulsol atubangan sa Ginoo ug maunay pinaka mabungahon ug pinakatamis gyud nga kasinatian sa tao sa dihang motalikod siya gikan sa iyang kaniadto nga makasasala nga kinabuhi ug moatubang siya ngadto kang Kristo nga dunay pagbag-o diha sa iyang kinabuhi. And this is the whole theme of our topic for
tonight. How strange is human fame? Because many of the great men in the world have been forgotten. Usahay, murabag ka kuan ning mga dungog nato sa yuta, no? Kay unsa ka kasikat, pero pila ka tuig mga kaigsuonan, mukupas ang pagkasikat. Gani daghan og mga religious leaders, og daghan mga political leaders, daghan ang mga inventors, mga scientists, nag-ukit og mga maayo nga ngalan sa kasaysayan, mga kaigsuonan. Pero sa pagligad sa daghan nga mga katuigan, kini nga mga ngalan, gikalimtan nas mga tao. Gikalimtan. Bisan pag-unsa ni sila kasikat kaniadto, pero pag-abot sa daghan ng mga tuig, ang uban mga tao wa na makaila. Ang mga tao dili na makasinati, nganuman. Kay tanan nga butang dinis yuta, bahandi, kwarta, salapi, bulawan, pilak, silver, posisyon, pagkabantugan, masilibrity man ka. Moabot yung higayon, mga kaigsuunan, nga kanang tanan, mulipas, mukupas, mawala o hikalimtan sa mga tao. Pero hinumdumin ninyo ni, mga kaigsuunan, it is only our identity with Christ that gives us a place in eternity. Mao gining hinumdumi. Kung gusto gyud kang muukit og ngalan, nga kanang di gyud malimtan mga kaigsuunan, didto ka magbutang sa atubangan sa Ginoo, kay ang imong pagkinaatubangan sa Dios dili gyud na siya molipas og kanang butanga magpabilin gyud na sa tuig nga walay pagkatapos. So, the story for tonight mga kaigsuunan is about the life of Simon Peter, one of the most famous popular disciples of Jesus. He was a repentant man who cried out loud. Okay? Diha rata kay daghan manggod nga area sa kinabuhi mga kaigsuonan ni Simon Peter nga pwede natong matkuhan og pagtulunan. Kadtong paglakat niya sa tubig, kadtong pag-preach niya nga dunay daghan nga mga tawo nga nakabig, kadtong giayon niya nga pungkol at tubangan dito sa templo, daghan mga kaigsuonan. Pero gusto nako nga kini nga area sa iya nga kinabuhi maoy atong tutukan. Again mga kaigsuonan, daghan. Pero didto rata sa kini nga area kay ganahan ko din dapita mga kaigsuonan during ba sa katapusan nga mga adlaw sa kinabuhi ni Ginisus, unsay nakimong eksperyensya ug nahimong kasinatian ni Simon Peter kay kabalo ko mga kaigsuonan posible maupod ni ang ato nga kahimtang sa tagsa-tagsa nato ka mga kinabuhi. Okay? So again, the story that we are about to study for tonight is the story of Simon Peter. Pero mukuha lang ta og gamay nga area mga kaigsuonan. We will not cover everything, every detail, story, narrative of the life of Simon Peter. Didto rata sa nabilin nga pila ka mga adlaw ni Ginoong Hesus sa wala pa siya gi-crucify. Didto nato tan-awon unsay kasinatian ni Simon Peter adtong higayuna nga pwede pod ma-relate sa tagsa-tagsa nato ka mga kinabuhi, mga igalag, mga kaigsuonan. Okay, so let's start. John chapter 1 verse 41. He first found his own brother Simon and said to him, "We have found the Messiah." So take note ha, atong gitanaw ang background kadiyot sa unsang paagi na encounter ni Peter si Jesus. Sa unsang paagi na hibalag ni San Pedro si Kristo. Sa unsang paagi mga kaigsuonan nga na-introduce siya ngadto kang Kristo. O sa unsang nga paagi nga napili siya nga nahimong usa sa mga tinun-an ni Kristo. Kay di ay, tanawan ninyo sa text mga kaigsuonan, he first found his own brother Simon. In short, the very first person who first found Christ and who first encountered Christ is not actually Simon Peter, but it was his brother Andrew. Aos bonako, mga kaigsuonan ha, ang unang nakahibalag kang Kristo dili si Pedro, kung dili ang iyang igsuon nga si Andres. And it was Andrew who introduced him to Jesus. It was Andrew who brought him to Jesus. Klaro na siya. So, tungod kang Andrew, si Pedro na introduce nga to kang Kristo. Unya atong makita mga kaigsuonan, no? Mas nahimo bayang sikat bantugan og inila si San Pedro, si Simon Peter, i-compare na to kay Andrew. Mao na nga
in every kanabang famous person, in every celebrity, do nagyud nay mga tao behind the scene nga maoy nagduso nila, nga makita sila sa front line. And one of those individuals is Andrew, okay? It was him who brought Peter to Jesus ug nag-introduce Pedro. Mungadto ta kay among nahibalag si Kristo ug ang Mesiyas nga dugay na natong gipaabot. Okay, gidala siya mga kaigsunan. Okay? So, karon ato na lang ning lakturon ang istorya. Jesus appointed the 12. Okay? Appointed the 12. And God gave them names or God gave them nicknames. Sa dihang na-compose na ni Jesus ang 12 ug nakumplito na ang line-up sa 12 disciples, mga kaigsunan, after God commissioned them and after God anointed them and appointed them to be one of the disciples of Jesus, God gave them names. Okay? And notice, brothers and sisters, Mark chapter 3, verse 16, and He appointed the 12 disciples, Simon, to whom He gave the name what? Peter. Okay? So, it was Jesus who gave him the nickname Peter. In fact, mga kaigsunan, si James o si John, ang gihatag nga ngan ni Jesus is Boanerges. Okay? So, you James and John, I will give you the nickname Boanerges. And you know what's Boanerges mean? Boanerges means sons of thunder. Mga anak mo sa dalugdog. So, it was the nickname given by Jesus to these two brothers. Pero para kay Simon, Simon, you will be called Peter. And that Peter, mga kaigsunan, is a connotation of his, what? Stability or responsibility in the future. Kay Peter means kung ato nga tanahon, mga kaigsunan, diha sa kanang iyang description. Rock. Peter means rock. Kay in Greek, that is Petros. And in English translation, that is rock. Thou shalt be called rock. Okay? Peter. So, mahimo kang Pedro. Well, mga kaigsunan, again, it was God who gave them the nicknames. Simon Peter, he had a prominent place among the disciples. Mahibawaan gini nato, no? Kay of all the disciples tingali, it was Simon Peter who is most aggressive, talkative, and leadership style, mga kaigsunan nga kanang very active kayo. So, gisibo rapod sa Ginoo ang iyang nickname. You will be called Rock, okay? Simon Peter. And always, he has the prominent names among the disciples. Kay naginangutana sa ako nga, nganong sa tanan nga mga disciples, why it was Peter, James, and John who occupy usually the closest place to Jesus. Nganong suod manggigay sila? Ang ako nga tubag manggod kay, pwede ra magmoyon, pwede dili, pero ginashare ko ni because these three, para na ko, murag sila ra manggoy, kanang sip-sip ba? Kabalo mo ba say meaning ng sip-sip? The SIP, SIP. Simple, ignorant person seeking important position. Kay makita ninyo ni, these people are vying for the closest position in the heart of Jesus. Or these people are vying for the closest position to Jesus. In fact, one of them asked Jesus, Lord, okay, when you go to heaven, please, I will be sitting on your right side and my brother will sit on your left. Again, they're vying for possession. So, Peter was present at most of the great events in the life of Jesus. Okay? Usbunako. Peter was present at most of the great events in the life of Christ and was often the spokesman for the disciples. Naagid siya'y lahi ba? Naagid siya'y lahi nga kanang posisyon. Murabag, naagid siya kanunay. In fact, kung tanaw nato ang background, mga kaigsunan, Peter was present when the woman who has an issue of blood was healed. Didto si Pedro. Kadto bitong na ay babae nga samtang si Pedro, si Jairus didto ni hangyo nga ayuho ng iyang anak nga kanang himalatyon unya kanang sa ilang pagpadulong didto na interrupt si Jesus tungod adtong babae nga nagtalinugo na.
12 katuig na siya nga kinabuhi, unya gihikap ang sidsid sa iya ang panapton sa iya nga sapot mga kaigsuunan. Didto si Pedro, mao na nga pag-ingon ni Jesus nga someone touch my garment. Pero ingon si Pedro, Ginoo sa kadaghan sa mga tao dinhi, lisod kayo natong mailhan. Ingna Ginoon, who touch me? Instead of moingon ka nga someone touch my garment. Kay hilabihan kadaghan sa mga tao. So Peter was there, mga kaigsunan ha. Naa siya dito. Sunod, Peter was also present at the raising of Jairus' daughter. So Jairus' daughter. So, after yan to, ning proceed sila nga to kang Jairus, naagyapon dito si Pedro, nakasaksi siya sa pagbanhaw o sa pag-ayo sa anak ni Jairus. And Peter was also present when Jesus miraculously fed the 5,000 people. Peter was there also. He was a witness. And Peter was also there of the many miracles Jesus made during his time. So, makita nato mga kaigsuunan nga kanang kasagaran sa mga panahon nga naghimog milagro si Kristo, si Pedro didto siya. This time, in John chapter 6 verse 36, when the people started to feel dissatisfied against Jesus, kanabang murabag ay dili man di siya maong Mesiyas, dili man din siya mao ang muluwas sa ato. So, na-feel sa mga tao nga murag dili ni mao ang ilang gipaabot. Ay tanawa kung sa inahitabo. John chapter 6 verse 66. As a result of this, many of the disciples left. Many of the disciples left and would no longer walk with Jesus. Daghans mga tao nagsunod kang Kristo. Nga ning biya na mga kaigsunan, after ning explain si Jesus that my kingdom is not on this earth, but my kingdom is up there. So, ingon nila, di day ni mao Mesiyas nga atong gipaabot. And many of the people dissatisfied and no longer walk with Jesus, na mauli mga kaigsunan, mitalikod gikan kang Ginoong Hesus. And verse 67, Jesus asked the 12 disciples, will you also go away? Mubiya, bapod mo nako. Okay? Inyo ba po kong talikdan? Samas gihimos mga tao, nga nanguli sila, mitalikod sila, inyo ba po kong abiyaan? Mga kaigsunan, it is a question of faithfulness. It is a question of loyalty, nga magpabilin pa ba mo? Nga uban nakita na nila nga wala sila'y makuha nga kanabang pulos, dinhi sila nga pakiguban sa ako. And observe the answer of Peter. Verse 68. Simon Peter answered to him, Lord, to whom shall we go? Asa man may mga to? You have the words of eternal life. Nindot ang tubag ni Peter mga kaigsunan. Ginoo, kung manglakat mi, kung mubiya mis imo, asa man mi mga to? Ikaw ra ang tinubdan sa kinabuhing dayon. Ikaw ra ang tinubdan sa pulong. Ikaw ra ang tinubdan sa paglaom. Ikaw ra ang mupasaylo sa among mga sala. Tinubdan sa kalinaw. Tinubdan sa katagbawan sa mga kinabuhi. Wala na milain masandigan din sa yuta. Kung mutalikod nimo samara o gitalikdan namo ang kaugalingon nga padulngan kalinaw paglaom sa among kinabuhi. Mga kaigsunan, hinumduman nato ni. Dinhi sa ato nga kalibutan, bastag mutalikod gid kantas Ginoo, nag-atubang gid tag masamok nga kinabuhi. Nganuman, kay ang tinuod nga katagbawan og kalinaw sa kinabuhi, diha ragyod nato makaplagan sa presensya sa atong Ginoo. Outside in the presence of Jesus Christ, there is misery. Outside in the presence of Jesus, your life will find no direction, mga kaigsuunan. Because it's only in the presence of God that you can find true purpose and identity of your life. Muna'y nakita ni Peter, it's only you that we can gain eternal life. Naaras imo, nindot nga tubag. So, Peter knew that it is only in Jesus people can find the true source of hope. And then again, goes another question of Jesus. Okay? Murag, maayo man pagkatubag ni Peter. And Jesus said, who do people say that the Son of Man is? Sa inyong nahuna, na?
unsa kaha ang pag-ila sa mga tao. Nako! And tanawa mga kaigsunan, again ha, ako nang mention usually manggod, si Peter, murabag siya gyud ang spokesman sa mga disciples kay, dali kayong makatubag, vocal kay siya, dali kayong makaform og idea, dali kayong makaform og mga suggestions. So kini nga question ni Jesus, si Peter na pud ang tubag. At tanawa, Simon Peter answered, "You are the Christ." You see? Again, siya gihapon, "You are the Christ, the Son of the living God." Ikaw mao ang Kristo, anak sa buhi nga Dios. Tungod niya na, Jesus responded to Peter and said, "Blessed are you, Simon Bar-Jonah, because flesh and blood did not reveal this to you, but my Father who is in heaven." Blessed are you, Simon. Okay? Blessed are you. Blessed are you, Peter. And Matthew 16 verse 18, tingali, this is one of the most famous verses that mentions about Peter, mga kaigsunan. And Jesus said, "I also say to you that you are Peter, and upon this rock I will build my church." That was an amazing opportunity, or a privilege, or a great opportunity for Peter, mga kaigsunan. Upon this rock I will build my church. Gisulti na niya nga tukang Pedro. Mga kaigsunan, mga higala, I have mentioned all those privileges that Simon Peter had. I have mentioned all those opportunities that Peter had in the presence of God. But you know what? Surely after such great blessing, and surely after such great privilege, and surely after such great recognition of Peter given by Jesus, mga kaigsunan, he would always be faithful. Human unta nini nga mga panalangin, human unta nini nga pribilehiyo nga gihatag sa Ginoo sa iya, human unta nini nga oportunidad nga gihatag ni Kristo niya, mga kaigsunan, magmatinumanon unta siya kanunay siyang kinabuhi hangtod sa kamatayon ni Kristo didto sa cross. But you know what? After every great blessing comes great testing. And after great privilege comes great discipline. In short, Simon Peter must be tested. The privilege was given to him. Opportunities were given to him. Chances were given to him. Blessings were given to him. But behind these good things, mga kaigsunan, Simon Peter must be tested. Kinahanglan, masulayan ang iyang pagkaligdong sa iyang pagkatao. Kinahanglan, masulayan ang iyang prinsipyo sa pakigdugtong pakigsaad sa Diyos. He must learn his own weakness. He must learn not to trust his own strength. Mga higala, kinahanglan si Pedro magkat-on. Ma-realize niya ang iyang kaluyahon sa iyang kinabuhi. O kinahanglan niya ma-realize, mga kaigsunan, nga dili magsalig kanunay sa iyang kusog. Magsalig kanunay sa iyang katakos. Kay mo muna kita usahay. Malimot ta, mga kaigsunan, kung natay kwarta, talento, atong gikinahanglan, maayo tong panimalay, himsugra, kasagaran, malimot nagyud ta nga dunay Dios nga tinubdan niining tanan mga butanga. Malimot na tas pagpasalamat, pagsimba, pagbasa sa itong mga Biblia, nga naman, kay naaratanan. Didto naman ta makahinumdum og maayo nga nagkinahanglan tag Dios kung doon na tayo problema. O doon na tayo suliran, didto naman ta makaluhod, basta doon na na'y pagsulay. Didto na ta magampo, basta doon na na'y mga problema, mga kaigsunan. And by this time, when Peter had received every privilege and opportunity, he must be tested. His character must be tested. Tanawan ninyo. Jesus said, mo na ipulong sa Diyos, "One of you shall betray me." Usa sa inyo, mubudhi sa ako. Usa sa inyo, mo-traidor sa ako. Medyo na, nakuratan si Pedro. Uy, dosir ba may kabuok? Basig, para ni sa ako. Kay, again, mga kaigsunan ha, kay vocal lagi kayo, very aggressive. Murag, na single out siya sa pagsulti ni Kristo, "One of you shall betray me." Usa sa inyo, mubudhi sa ako. Mura siya na single out. Tanawan ninyo, unsay tubag niya. Pag-ingon ni Kristo, "One of you shall betray me." Peter,
then answered and asked, Lord, is it I? Ako ba ang imong gipasabot, Ginoo? Ha? Nga mo traidor sa imo? Ako ba ang imong gipasabot nga mo budhi sa imo? Tanawa mga kaigsuonan, ang pasalig ni Pedro, ang Ginoo pagyud ang iyang gipasaligan. Matod pa niya, Matthew 26 verse 33, Lord, kung mauna ang imong gisulti, nga usa, dinhi, sa among mga kaubanan, mubudhi sa imo, karon, pasaligan ta ka, Lord, I will go with you. I will never forsake you. I will even want to go to prison and to death. Alang nimo, pagkaligon ini nga pulong mga kaigsunan, dili ta kabiyaan, dili ta katalikdan, dili ta kaisalikway, Ginoo, bisan paghangtod sa bilangguan, ubanan ta ka, o bisan pahangtod sa kamatayon, unungan ta ka, Ginoo, dili ta ka traidoron, o dili ta ka budhian. Pero yun what mga kaigsunan, soon after, humanton niya gisulti, kadto nga mga pasalig nga mga pulong. In fact, the very same evening, anang gabi una, he went to sleep in the garden of Gethsemane while the Lord was going through His great agony. Natulog siya. Samtang si Kristo nag-ampo dito sa Garden of Gethsemane, tanawas Pedro mga kaigsunan. Ni unong mas Ginoo? Wala pa. Wa pagani maabtag 24 hours. Nalimot na siya sa iyang gisulti si Ginoo. Nga bisan paghangtod sa bilangguan, hangtod sa kamatayon, unungan ta ka. Pagkagabi is pag-ampos Ginoo sa iyang pagpasan sa kasakit tibok kalibutan. Natulog si Pedro mga kaigsunan. Nalimot sa iyang gisulti nga mga pulong. Muna nga niduol si Kristo nangutana si Simon, are you asleep? Natulog ba ka? Could you not keep watch for 1 hour? Dili ba ka makamatala bisag ka oras, usa ka oras, aron imo kong ubanan sa pag-ampo? Aron imo kong unungan sa ako ning pagatubang nining dako nga pakigbugno aron luwason ang mga tao sa ilang kasalanan. And finally, when the mob came, Peter was really reckless. Pag-abot sa mga tao nga mudakop kang Kristo mga kaigsunan, tanawa, si Pedro, very aggressive kayo siya. Iya dayon giduol, kay iya dayon nga, i-atake ang mga tao. Hangtod nga, tingali wa siya makapugong makakontrol sa iyang emosyon, mga kaigsunan. Nakakuha siya sa iyang hinagiban, o iyang naabis ang dalunggan sa usa ka tao didto nga nagdakop kang Kristo. And here comes the last part of the story. Humanata. When all the disciples forsook Christ out and fled, we find that Peter followed him. Tanawa ha? Sa dihang ang mga tinunaan ni Kristo, nanagan. Unya, gisalikway, gibiyaan na si Kristo. Sa dihang gibiyaan na sa mga tinunaan si Kristo, si Pedro mga kaigsunan, ning sunod ba ya? Ning sunod. Pero unsay pagsunod niya, ning sunod siya, pero dito ra siya sa layo. Nagpaantad si Pedro. Timan ininyo ni, mga kaigsunan, there is always danger when we follow Christ at a distance. Magsunod tas Ginoo nga layo ta, lisod ka na, risky ka na mga kaigsunan. Kana ang atong pakigrelasyon sa Ginoo, layo kay ta kinahanglan, suod yun ta kanunay diha sa atong relasyon sa Dios. So, when Peter followed Christ, he followed Christ at a distance. Layo, oh? He followed Christ afar off. Layo siya mga kaigsunan. Nga naman, hadlok man siya nga maila nga kauban ni Kristo. O, diba? So, mura ba siya o kanabang naa siya sa tunga-tunga? Tanawan sa gisulti ni Kristo. Mark chapter 14 verse 30. Peter, this very night, before a rooster crows twice, you yourself will deny me 3 times. Imo kong ihimakak, Pedro, katulo kahigayon. Pero tanawan ninyo, mga kaigsunan, ang sulti lagi ni Pedro, Lord, I will not, what? I will not forsake you. I will be with you. Even going to prison, I will be with you. Even going to death. Bisan pa hangtod bilangguan, ubanan ta ka. Bisan pag hangtod kamatayon, mga kaigsunan, ubanan ta ka mo na pulong ni Pedro. Pero yung ni Kristo, this very night, before the rooster crows twice, timan ini, you will deny me, Peter, 3 times. And Peter finally went into the house of the priests, where Christ was under trial, mga kaigsunan. Peter, he tried to act as though he had no connection with Jesus. Mauni ang kuan ni Pedro.
Murabag, ipakita niya sa mga tao nga siya walay connection sa kang Kristo. Kay kung makitaan sa mga tao, nga doon na siya connection sa Ginoo, i-apil man siya dito dakop. Maubitaw nga gipangutana siya, gitudlo siya, murag ikaw ba? Murag nakitaan ka namo nga uban-uban kanining tawhana. No, iyang gihimakak mga kaigsunan, gipakita niya sa iyang linihukan, sa iyang kanabang gesture, sa iyang mga pinulungan, nga siya walay connection ngadto kang Kristo. And Peter thought to save himself without hurting Christ. Gusto niya nga masalbar ang iyang kagalingon, nga masalbar siya gikan sa mga sundalo nga Romanhon, at the same time, dili pod niya mapasakitan si Kristo. Ang tawag ana mga kaigsunan, kompromiso. Inaana baya ta usahay. Inaana ta usahay. Apil tagamay kalihukan dinhi sa kalibutan, unya apil pud tas kalihukan dinhi sa atong simbahan. Gisagol nato nganuman. Kay aron nga dili pud ta malayo maapil gihapon ta dinhi sa kalibutan, nya wala pud ta masalikway gikan dinhi sa kalihukan sa simbahan. Higalag mga kaigsunan, timanin ninyo ni. Ang balaan nga mga butang dili gyud na masagol ngadto sa mga kalibutanon nga mga butang. Ang balaan, balaan. Ang kalibutan, kalibutan. Kay ang iyas Ginoo, ug ang dili iyas sa Ginoo mga kaigsunan, iya na sa kalibutan. Mauni ang dula nga gihimo ni Pedro sa iya nga kinabuhi. And when Peter denied his Lord the third time, and suddenly the rooster crows. Human niya paghimakak kang Kristo mga kaigsunan, the Bible said, Luke 22 verse 61, and the Lord turned, and Jesus turned, and Christ turned, and looked upon the face of Peter. You see, human natuman ang gisulti ni Kristo, Pedro, wag yug ko masayop, nga gikan sa pagtugtugaok sa manok, imo kong ihimakak. Ikatulo, mo na nga kanang imo nga gisulti, kutob ra na sa imo nga mga ngabil, wala na nimo gisulti, gikan gyud sa imo nga kasing-kasing, nga imo kong unungan, bisan pa hangtod sa kamatayon. Mga kaigsunan, mo nang gingon sa Ginoo, you worship me with your lips, but your heart is far away from me. Usahay tamis kayog mga pulong ang atong mga pagpanulti. Tamis kayog mga pulong ang atong mga pagampo. Tamis kayo ta manulti mga kaigsunan. Nindot kayong mga gigamit nato nga mga pulong. Pero ang atong kasing-kasing, layo kaysa mga pulong nga atong gibuhian sa atong nga mga ngabil. Mao na nga, si Pedro, samtang ningon siya, dili ta kabiyaan, dili ta kay traidor, kay bisan pahangtos bilangguan, unungan ta ka, bisan pahangtos kamatayon, unungan ta ka. Mga kaigsunan, kutob ratos pagpanulti, kutob ratos ngabil ni Pedro, pero dili to gikan sa kasing-kasing. Higalag mga kaigsunan, masayran baya ni Kristo kining atong pagpangalagad kung gikan bagyod sa atong kasing-kasing. Kung kanang paghimo natos mga buluhaton, pagtabang sa atong mga kaigsunan, mga silingan, kung gikan bagyod sa atong kasing-kasing. Or kay tungod lang na doon na tayo personal nga mga interes. Ang pag-apil sa buhat sa iglesia, makita nas Ginoo mga kaigsunan. Kung gikan bagyod na sa atong nga kasing-kasing, alang sa paghimaya niya. And well, the Lord turned, Jesus turned, and looked upon the face of Peter. Ug sa dihang gitan-aw siya ni Kristo, mga igalag mga kaigsunan, versikulo 61 ug 62. And Peter remembered the word of the Lord. Sa dihang nagkatinan-away sila ni Kristo. Sa paglingi ni Kristo ngadto niya mga kaigsunan, si Pedro nakahinumdum dayon sa mga pulong nga gisulti ni Kristo, nga Pedro, imo gyud kong ihimakak kay kanang imong gisulti, kutob ra na sa imong mga ngabil, dili na gikan sa imong kasing-kasing. And Peter went out and he wept bitterly. In some other translations, mga kaigsunan, the Bible said, and Peter went out and he cried out loud. Nganuman, tungod kay natandog siya sa iyang gihimo nga paghimakak batok ngadto kang Kristo. He recalled the Savior's tender mercy and the Savior's patience. His words to him, just a little while, pagkadali ra, nalimot siya. Anarang adlawa, mga igalag, mga kaigsunan, nakahinumdum siya sa mga gipamulong ni Kristo, nga iya kining ihimakak at tubangan sa mga tao. And so Peter, he fled from the hall, and there
in the solitude. And there, in the darkness, he cried out loud. And this is a manifestation, mga kaigsunan, that Peter repented from the sins that he committed against Christ that very day, mga kaigsunan. Peter repented nga wala niya matuman ang iyang gisulti, gisaad ni Kristo, nga dili niya biyaan o dili niya ihimakak, pero wala kini mahimo ni Kristo, ni Pedro sa iyang kinabuhi. So he wept bitterly and he cried out loud in repentance, in confession sa pagpangayog pasaylo, mga kaigsunan. He wept and agonized in prayer. He confessed and repented in the presence of God. And that weeping bitterly, mga kaigsunan, it's also there where Peter came back to Christ. Praise the Lord. Human sa iyang pag-agulo. Human sa iyang paghilak. Human sa iyang pagbakho. Human sa iyang pagpangayog pasaylo. Human niya naamguhan nga iyang gitalikdan si Kristo o iyang gipanghimakak atubangan sa mga tao. Mihilak siya, mibakho siya o mibalik siya ngadto kang Kristo alang sa pagpasiguli sa iyang relasyon ngadto kang Kristo. Mga higalag, mga kaigsuunan, bahala nagmapakyas ta, bahala nagnakasala ta, pero ay gyud og kalimot nga mobalik ta ngadto kang Kristo. Tungod sa tong mga sala, tinuod, nahilayo ta, mga kaigsuunan. Tungod sa tong mga kapakyasan, nahimulag tagikan sa atong Ginoo. Pero ayaw tuguti, mga kaigsuunan, nga magpabilin ka nga layo gikan sa presensya sa Ginoo. Sa iyang grasya kaluoy, mangita kag paagi nga pinagismando ni Kristo, makatultol kag balik sa imong agianan ngadto sa iyang presensya. Friends, only in Christ will you find deliverance. Only by Christ will the shadow be lifted. Pinaagira kang Kristo, kita makakaplag og kagawasan. Pinaagira kang Kristo, kita makakaplag og kalinaw. Pinaagira kang Kristo, kita makakaplag og tinuod nga paglaom sa ato nga kinabuhi. Peter, he was forgiven because he experienced heartbroken repentance. Pagkatahom, si Pedro napasaylo. Tungod kay iyagyod gisinati ang tinuod nga paghinulsol sa iyang mga sala. Unsa man ang tinuod nga paghinulsol? Ang paghinulsol nga kanang dili na nimo usbon ang imong nahimo nga sala. Imo na siyang gitalikdan, nangayo kag pasaylo, human ka nangayog pasaylo, wa na nimo giotro, mga kaigsunan. Maunay tinuod nga paghinulsol. Kay uban, mangayog pasaylo karon, pagkasunod adlaw, ning balik na pod. Nangayog pasaylo karon, pagkasunod simana, nakalimot sa pagpangayog pasaylo, ning balik na pod. Di na tinuod nga paghinulsol, mga kaigsunan. Kay basig na guna-kuna ta, nga ay, makasala ta, mga iratag, maghinulsol na ta, pasayloon na ta sa Ginoo. Tinuod na. Pero makita baya sa Ginoo kung ang imong paghinulsol, kinasing-kasing ba? Kung ang imong paghinulsol, tininuod ba? Kaysa ako nang gisulti kaganiha, posible baya nga usay nga atong pagpamulong, kutobra sa atong mga ngabil, dili gikan sa atong kasing-kasing. So bisan pa nga atong pag-ampo, kung dili na gikan sa atong kasing-kasing, dili na tinudanay nga pag-ampo, mga kaigsuunan. Sa atong pag-awit, sa atong pagkanta, pagbasa sa Biblia, bisan pag sa atong ginabuhat, mga kaigsuunan, kung dili gikan sa atong kasing-kasing, dili gyud na ikahimaya atubangan sa atong Ginoo. Again, Peter was forgiven because he experienced heartbroken repentance. So, if you would like to experience true repentance, true forgiveness of sins, mga kaigsuunan, experience the experience of a heartbroken repentance by Simon Peter. He was completely sorry for his sins, not because he was caught. Tanawa ha? Grabe yung pagpangayog pasaylo. Naghinulsol siya, pero ang iyang paghinulsol, mga igala, timan ini, naghinulsol siya, dili tungod kay nasakpan siya. Kita baya, dito na baya ta mangayog pasaylo, kung masakpan na ta. Dito na ta maghinulsol, mga kaigson, masakpan na ta. Pero kung wa pagani lain mga tao nga nasayod og nakahibalo, magpadayon, ragid ta dito sa atong gihimo nga mga
mga sala nga wa masayod ang uban, wa masayod ang atong mga kaubanan, wa masayod imong asawa, bana baka, o wa masayod ang uban nga mga tao. Unya naghuna-huna rata, uy, panalanginan raman day ko sa Ginoo, bisag doon ako'y gihimo nga sala dinhi sa kilid, nga wala uban nakahibaw ni bantay na mga kaigsuunan. Kay usahay, paabuton ba yan nato nga masakpan ta? Mumina nga doon ay mga pulong ang uban, nga okay lang nga maghimo ka niini as long as nga dili ka masakpan. Mga kaigsuunan, bantayan nato na nga mga pulong. Si Pedro, naghinulsol siya. Dili tungod kay nasakpan siya. Pero tungod gud kay gibati niya ang kanabang mandos balan nga espiritu nga, you have to confess and you have to repent this to Christ aron nga makakaplag kag kalinaw. Ayaw pa buta higala nga masakpan ka, una mangayog pasaylo. Sa dihang imong ma-realize imong nga kinabuhi, nga kining butanga, sala at ubangan sa Dios, pangayog pasaylo, sa dili pa mahimong ulahi ang tanan. Nakahimo kag kapakyasan at ubangan niya, pangayog pasaylo, sa dili pa mahimong ulahi ang tanan. Ayaw pa buta nga masakpan ka, didto na ka mangayog pasaylo, didto na ka maghinulsol. No, mga kaigsunan, dili na sincere nga pagpangayog pasaylo. Kaya ang tinuod nga pagpangayog pasaylo, kanang gikan sa imo nga kasing-kasing. Friends, if your life and all your plans and all your hopes have fallen about you, and if you seem to have met complete failure, and all the future looks dark, hinumdumini, there's hope for you in Christ. Kung nakita nimo nga imong kinabuhi daw sa mangitngit, kung nakita nimo imong mga handoms kinabuhi, nakita nimo ang imong nga mga damgog mga plano sa kinabuhi, napukan, wala matuman. Mga sala nimo, higalag mga kaigsunan, nga nakita nimo, nga hilabihan na kabugat sa imong kinabuhi kasing-kasing, hinumdumini, nga dunay paglaom ug kalinaw, diha kang Kristo. Walay lain, dinisyuta, nga makahatag kanimog kalinaw, diha ragyod sa presensya sa atong manluluwas. Dear brothers and sisters, mga higalag mga kaigsunan, be the man who sorrows for sin. And be the man who repents with strong crying and tears, and you will be heard, and you will be forgiven, and you will be accepted just as you are in the presence of our God. Sincerity, wholeheartedness in forsaking the wrong and turning to God is what the Lord is looking for. Tanawan ninyo ha? Kanang seryoso, sincero, nga pagpailob. Seryoso o sincero nga pagpangayog pasaylo. Pagtalikod, gikan sa imong kaniadto, o pag-atubang ngadto kang Kristo, mauna ang gipangita nga paghinulsol sa atong manluluwas. Friends, let us come back to hope. Let us come back to trust. And let us come back to prayer. Let us come back to faith. Let us come back to the Bible. Let us come back to Christ, and let us come back to the cross. Let us come back to the salvation. Be like the man who cried out loud, who wept bitterly, and find in Jesus a forgiving Savior. Ang Dios, mga igalag, mga kaigsunan, dili kita niya talikdan sa ato nga kinabuhi. Tinuod, nahilayo kita gikan sa Dios. Ang tao nakasala, pero wala pasagdis Ginoo. Ang tao nga nakasala, naningkamot siya sa pagkabot sa tao, aron nga sakmiton kita, gikan din is kalibutan, o iya kitang ipahaluna diha sa iya nga presensya. Munang higala og mga kaigsunan din sa yuta, walay butang, walay gibugaton, walay kangit-ngit, nga dili mahatagan og kahayag sa atong manluluwas. Atong isandig ang atong kinabuhi ngadto kang Kristo. Kay pinaagi sa Dios, makakaplag kitag kapasayloan. Pinaagi kang Kristo, makakaplag kita og kalinaw. Pinaagi kang Kristo, makakaplag kita og tinuod nga paglaom sa ato nga kinabuhi. Ang mga gibugaton nga imong gipas-an karon, itugyan kana ngadto kaniya. Ang mga suliran nga imo karon giatubang, itugyan kana ngadto kaniya. Ang mga sala nga wala pa nato mapangayoig pasaylo, maghinulsol kita og atong ihatag ngadto kaniya. Pinaagi nini mga galag mga kaigsunan, gihangyo ko kamong tanan. Dunganan nato sa pagpanugyan
ang atong kaugalingon ngadto kang Kristo pinaagi sa pinasahi nga pagampo. Magampo ta. Dalangpanan nga Dios, salamat. Karon nga gabi, salamat sa paghupay sa among mga kasing-kasing nga bisan diay sa among pagkamakasasala adunay paglaom diha kang Kristo. Salamat Ginoo sa pagpasidaan kanamo. Nga sa dili pa mahimong ulahi ang tanan, tudloi kami sa pagpangayog pasaylog paghinulsol ug pagtalikod sa among makasasala nga kinabuhi ug atubangon ka sa bag-o na nga kasinatian sa among mga kinabuhi. Panalanginan mo ang among mga higala na nakakaroon sa tagsa-tagsa nila ka mga Pinoyanan. Imo kining gipadangat o gipalupad o gihatod kining mensahe ngadto kanila aron lig-unon ang tagsa-tagsa nila ka mga kinabuhi. Salamat sa mga pagpadasig nga amo karon nga nabatunan ug salamat sa mga mensahe nga among nadungog. Amo ikaw gipasalamatan o gidaig tungod lamang sa ngalan ni Kristo Jesus nga among personal nga manluluwas. Amen. Daghang salamat mga higala sa inyong nga pagsunod ug daghang salamat sa inyong pagsubaybay nining atong programa sa matag gabi. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.